Gilusad sa Osmeña Park, Davao City ang kadiwa ng Pasko Market kagahapon Nobyembre 29. Din nakadisplay dinhi ang klase-klaseng produkto sama sa mga gulay, prutas, lagutngon, bugas ug uban pa nga mas barato jutay kumpara sa merkado. Tumong sa Pasko ng kadiwa nga makahanyag og kaya sa bulsa nga mga palaliton ngadto sa publiko karong holiday season, ingon man mag-promote ang lokal nga mga produkto sa mga mag-uuma, mangingisda ug micro, small and medium enterprises kun MSMEs. Ang proyekto inisyatibo sa Department of Agriculture pinaagi sa Agribusiness ug Marketing Assistance Service sa pakig-alayon sa Office of the President, Presidential Management Staff ug sa kooperasyon sa Department of Trade and Industry ug Department of Labor and Local Employment. Sa Mati City, Davao Oriental, gilusad sab ang kadiwa ng Pasko Diskwento Caravan sa Mayor FGR Mati Park ug Baywalk kagahapon. Presyong panalo para sa mamimiling Pilipino ang tema sa programa. Dunay mapalit dinhing mga gulay, prutas, manok, itlog, bugas, pasayan ug uban pa sa presyong barato kumpara sa ubang merkado. Higayon sab kini alang sa mga negosyante nga makapaninda sa ilang mga produkto. Pahinumdum sa mga konsumante nga usa ka adlaw lang abli ang kadiwa ng Pasko apan mobalik kini sa Disyembre 15 ug Disyembre 30. Giawhag sa City Agriculture Office ang mga taga-Mati sa pagbisita sa kadiwa ng Pasko ug suportahan ang mga lokal nga produkto ug negosyo sa syudad. Susamang programa sab ang gilusad sa Barangay New Malitbog, Panabo City sa Davao del Norte. Din pwedeng mapalit ang klase-klaseng lokal nga mga produkto sama sa saging, marang, rambutan, gulay, lamas ug bugas nga tag 25 pesos lang matag kilo. Una nang gilusad ang kadiwa ng Pasko sa Moncayo, Davao de Oro niadtong Nobyembre 16. Usa ang lungsod sa Moncayo sa 14 ka mga lugar sa Pilipinas nga nahatagan og higayon ug pribilehiyo nga mapakita ang mga lokal nga produkto sa agrikultura nga usa sa priority programs sa asenso ubos sa administrasyon ni Mayor Manuel Y. Curat Zamora. Ang kadiwa ng Pasko usa sa mga proyekto ubos sa opisina ni President Ferdinand Marcos Jr. din tumong niini ang paghatag og higayon nga makapalit og baratong produkto ang katawhan. Gawas sa Davao Region, dunasay gilusad sa National Capital Region, Coronadal City sa South Cotabato ug Tacloban City sa Leyte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.